gihapon pinaagi sa mga panalangin kanila. Ako usab na ipahayag karon sa imong kahayag magadanag unta diha sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa imong kahayag kung kagaluntaw sa katubigan. Unta kini kahayag pagpanwag sa kinabuhi sa matag usahan sa tanang mulok yun ng maong barangay. Lakit na sa mga bisita dining maong barangay sa nagagahapon hangtod dining adlaw aron sa ulodon ang kadaugan sa kapistahan sa imong lagad nga si San Vicente Ferrer. Ikaw nag-ingon man tanaw kaya kami ang kahayag sa katawhan ang kahayag o kandila sa among kinabuhi maamong sa kasabihan dili bayot pagkasabihan sa kasanan kung dili ibutan bayot sa pagtunan ang magagana sa tanan kahanakan ng santong pagtunan o sa among ipakamuyo kanino ang untang imong kahayag magagana kanino ilainin kagabion o sa kanang adlaw sa among kinabuhi. Karoon nga sa mga kahayag